Yan, nagadong guys. Nagadong. Oh, daytadan. Dagitidan si Gela. Ano, nagadudan ni. Ano, nagadong. Oh, dagitidan. Subilisilap na po, dagitin muna mo nun. Ne, nagado, ala. Oh, dagitadan. Nagadon, yung muna mo na po. Agpasdur, timunamon. Baita, ala, nagadon. Kita nyo apo kat nagadon, ubding ti umay pa'y maki-inu ng agala, itimunamon. Kaya sa dagiti paraguyod ka, o mabagi na, ala ko na. Dagitadan. Ala ne, mapigis. Mapigis na lambat. Kita nyo lagi tubig ka talaga ni. Sige, guyot, ala. Ano lagadong? Sige, kasta ko yung pampanagdano kami. Kasta. Ala ko na. Patutunda. Kasi ako ka pa nagala tatapi. Gusto mo ikat lagi tayo. Namon. Nagadong. Begitu yan, dagitay mo namunin. Tumakdanggan. Wala ko na, dagita. Oh, grabe na eh. Sige, data. Hati. Aluwatan mo pa, dagita ulo yung beng. Ay, naapos ako. Sige. Sige, manso. Sige. Ito yan. Gadon. Gadutan mo. Kasi gana. Kaya na. Wala ko na. Lapit o katasiro gago. Titisiro tayong sandal. Kasta apo na katayab dagiti ikanang nga may. Dagiti mo lamang mapatpati tira po. Unday ta. Wala natin yapo. Ito nga hindi takang ito kami na. Dagiti tingnan na piyesta ikanan, piyesta Kurimaw. Sige. Sige beng, manso pidot. Hello beng, manso pidot. Ano nagadun ni apo kasta una yan. Kasi apo iti naruway nga tattao apo nga makipag daklias. Ano na po nan, dahi talaga dong. Naimbas na kilawan apo. Lingtaan kasya. Tortaan pa siguro naimbas na. Bini ka asid na pa pimpin. Kita, tupada. Ang ganun. Mapatik ta ulo yung beng. Ala ko na. Sige. Pidot, mansong. Hello beng. Dagit ang ulo yung. Yung kastama dagit. Ang lakay di jelly kot apo. Bakit sige. Talak na lang.
Nagado na ako. Hinahamon. Matuto yung dito pa lang. Oh, dagita ikanon. Dapat arad dito. Dagita ikanon, naglalang mo idan. Diba kanjurok mo nila ako kung juta? Oh. Kapasi pa, malun sa nila yun. Manso. Ito na po tayo bubunan. Ayan, pre, dapat tabado ko. Paldo. Dito yung napot ay panakabubunan ako ni dahil tada. Hindi nagado. Basta apo tinarway nga tao itati pagilin nung bada apo mag-ala iti munamun dahil ta nagado na eh. Kaya tayo matabubunan. Nagadubot niya ako aragan. Munamun na eh. Hala, sige. Grabe. Nagila uling yun. Jadi apot di panaka kuarente kitain. Kita man kita na alad ha. Ni ado apon alad ni. Kaya apot di panakabubunan ni dahil siya. Taan niyo man napagat dagsa ang tao. Ako, paragyan ng bubong! Naribungbukan dan apo dahil siya panakabubunan. Ay, bumabaw! Ay, nagadong! Nagadong apo ni, dahil ta. Le. Le. Butete. Tapi butete na ni ako. Ayan ang tutulakan ng Rabia! Ito nila na dinamili. Salam ko ito rin. Abert niya salam ko ito buti tayo. Naribungbungan damot kan. Kabalya sa daming klase ito.